Mga kable sa kuryente nga nagbitay sa mga poste pahipos na ni Mayor Jonas Cortez aron mas tinaw ang video nga makuha sa modernong mga CCTV sa Mandaue City Command Center. Samtang isahan sa mayor nga pangitaan ug pamaagi aron madugangan ang dawatong benepisyo sa taga Disaster Risk Reduction and Management Office. Si Nico Sereno sa report. Sayo kaganihang buntag gibindisyonan ang bag-ong mga fire truck sa Dakbayan sa Mandaue. Atol sa pakigpong gimanduan ni Mayor Jonas Cortez si Attorney John Edu Ibanez, Executive Secretary sa Mayor, hataga nag-ultimatum ang mga power ug telecom utilities nga hipuso na ang nagbitay nga mga linya sa kuryente ug telepono. Matod ni Cortez, maayo na kaayo ang mga CCTV nga bag-ong na-instalar sa Mandaue City Command Center. Apan ang nagbitay nga mga linya sa kuryente ug telepono mo'y nakaali aron mas klaro ang pagka-record. Mga spaghetti wires nakaali sa atong CCTV cameras. So gipang-identify na nato labi na sa ato ang kaubanan sa CPDO ug sa team ang kaning mga areas nga nice spaghetti wires kay mao na ato ipauna. Auhag ni Cortez sa mga sakop sa Disaster Risk Reduction and Management Office nga magtinarong sa trabaho kay ang unsa may ilang kahiwian maghatag og mansa sa iyang katungdanan. Pasalig sab sa mayor nga pangitaan og pamaagi nga maumentuhan ang suhulan sa mga kawani sa city disaster. Pangitaan nato nga ang benepisyo matagaan mo sakto nga kuano sa hinay-hinay. Kay ako nakasabot ko sa kahimtang ninyo, no? Ang uban pila ra may madawat. It's very fitting nga ang atong mga disaster responders matagaan pud og insurance ung ugaling naing mga untoward incident mahitabo labi na sa ilang panglawas ug sa ilahang kinabuhi. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdok.